Hello everyone, welcome to LV Amor Cares. Niini nga taknaa, magpalain ako, mag-offer ako og prayer ngadto sa mga gipang kabuhi, dunay acid reflux, dunay cancer, dunay mga lain-lain nga balatian nga midangat kanila. Kay ang pag-ampo lamang mo'y makasulbad ni anak nga tanan. So, ubani ako ninyo, nining akong mga pag-ampo, pangaliya aron in one way or the other, maulian kita sa atong mga gibati. Depende na lang kana sa faith, no? So, magsugod na kita. Diyos nga labing gamhanan, Diyos nga mahigugmaon, Diyos nga mapinasayloon. Ani ako ni ini nga takna karon amahan nagduol kanimo alang sa mga pag-ampo nga amo gayud nga gikinahanglan nga buhaton kanimo tungod kay ikaw lamang ang amo gayud nga kadangpan. Ikaw ang tag-iya sa among tagsatag sa kinabuhi. Ikaw ang magbubuhat namo, Father God. Apan sa dili pa kami mo padayon, tuguti nga mi muduol kami kanimo aron pagpangayo og pasaylo sa among mga kasalanan nga na buhat, Father God, in words, in thoughts, and in deed, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the world, and the pride of life. Pasayloa kami ni ana amahan, limpyuhin among kasing-kasing, susiha kini wala bay mga kadautan or mga dautan nga paghuna-huna or pagdumot kasuko nga ani akaron kanamo. Amahan, sayod kami nga ikaw mudungog gayod sa among mga pag-ampo, Father God. Ani ako mo offer og mga prayer alang ni adto mga tawo nga nag-antos sa kabuhi. Lord, karon pa ko masayod nga daghan jud kaayo ang nag-antos ni anak, Father God. Maluoy ka, padalangini og kaluyay ang taon sila, amahan. Dili na ko sila matagsa-tagsa tungod kay daghan gid sila kaayo, Lord. Panalingini in taon, amahan, nga dasiga sila nga moadto sa doktor aron maresitahan sila ginsakto nya whatever ang iresita sa mga doktor nga mutuman gayud kami nga tanan sa iresita sa gipandili or sa gidili nga pagkaon or whatever aron maulian gid kami sa hingpit. Itugot, amahan, nga mututok gayud kami kanimo, Lord, sa among pagakanon, amo kining dawaton nga mapasalamaton, Father God. Tudloi kami nga magpasalamat gayud aron dili kami magantos gyud ni anang dugang balatian, Father God. Itugot nga sa matagi gayon nga mukaon kami, kaming mga kabuhiunon, mukaon kami, Lord. Amo gayud nga i-glorify ang imong ngalan, amo gayud nga ipatigbabaw nga ikaw mooy nag-provide sa tanan ug ilikay nimo kami sa kadaot ni ana. Sayod ka, amahan, nga usas makadaot sa kabuhi, sa among makapasaka sa among acid reflux. Mao ka ng pagkaon, amahan, nga wala gid namo tutuki ug maayo nga muudi ay kana ang among kaayuhan. Tudloi kami, Lord, sa pagkaon sa mga healthy vegetables ug mga fruits, Father God, nga gikan gayud kanimo nga muoy makaayo kanamo mga kaning mga plant-based nga mga pagkaon, Father God, ug kanang mga natural gyud kaayo. Ipahilayo kami sa tentasyon ni anang cravings sa among mga dila, Father God, tungod kay sayod kami nga dili gid kana maghatag og kayuhan. Usab, Lord, anaa kanamo ang ulipon sa among mga emotion, dali masuko, dali ma-stress, dali mabalaka, napay doubt, naay fear, naay worry. Father God, panalangini taon kami og ilikay kami ni ana, i-filter kami, amahan, ni ana mga sitwasyon nga makahatag ka namang stresses, depression, doubt, fear, uban pa, anxiety, Father God. Panalangini in taon kami, Lord, nga dili kami mubati ni ana, sayod kami, Lord, nga mubati kami ni ana tungod kay kulang kami og pagtuo kanimo, kulang kami og pagsalig kanimo, Father God. Apan kun ang among pagtuo, pagsalig, bugos gayud diha kanimo, maulian kami, amahan, because imo man gisaad nga kinsa kadtong muduol kanimo, imo gyang tagaan og kagaan sa panghuna-huna, kagaan sa tanan gayud among mga gipang antos karon. Pasayloa kami, Lord, nga nagtutok ra sa among kaugalingon ug wala kami mututok kang Ginoong Hesukristo nga among Dios ug manluluwas. Father God, daghan usab karon ang nasakit sa cancer, Father God. Naagani ko mga suod, Lord, nga nag-antos gayud ni ana, breast cancer, cervix, naay uban nag-antos sa cancer of the liver, cancer of the pancreas, cancer of the
tanan hakitanan na lang pud amahan nga naa sa among panglawas Lord, nadaot kini Lord tungod sa mga cancer cells nga may gara gayod. Pasaylo kami nga ako amo silang gipukaw Father God pinaagi sa among gikaon or mga feelings, mga emotions, mga problema nga mo'y among gipalabi gayud og una-una. Among gipalabi labaw kay kanimo Father God. Forgive us. Forgive us Lord. Lord, sayod ikaw nga usas sa hinungdan na ng cancer, mauusab ka ng stress lang gihapon Lord. Dali kami ma-stress because among gi angkon ang problema, among gi sulob gayod ug among gayod nga gibuhat ang mga buluhaton nga imo ra gid unta Lord, pero among gipangahasan mao kana nga nag-suffer kami sa among consequence karon. Pasayloa kami Lord. Adunay mga kondisyon, adunay mga situation Father God nga problema unta nimo or dili problema, angayan unta nga among isangon diha kanimo apan wala namo gisangon Lord tungod kay among gi ako among gi angkon believing nga kaya namo tanan apan ikaw mipahinumdum kanamo nga without you we can do nothing. Without you we can do nothing. By faith Father God, mo imong kalipay nga among buhaton diha kanimo. Faith, obedience, trust in you completely Father God. Tabangin taon ang mga cancer patient karon amahan nga makaagwanta ang ilang panglabas sa chemotherapy or radiation or hormonal therapy, whatever ang ngalan ni ana amahan, pero maura gid kana siya Lord. Tabangin taon sila, sayod ka sa akong mga suod nga higala nga na biktima usab ni anang cancer Father God. Lord, you are the big C. You are the big C, stands for Christ. Mas dako ikaw amahan, mas gamahanan ikaw kaysa cancer Father God. Tabangi kaluyay in taon ang cancer stricken karong mga panahona, daghan gyud kaayo Lord. I wish dili sila mag-agwanta sa kasakit Father God tungod kay sakit man kanang cancer, kuno matud pa sa na nag-experience ni ana, nag-undergo ni ana nga balatian. Ginoo maluoy ka, tabangi in taon nga kaya ra nila ang pain nga muhasmag unya kanila Father God. This lowly body Father God, luyahon ang among lawas amahan. Nagkinahanglan gid kami strength gikan kanimo Lord spiritually. Salamat kaayo sa imong saad nga you will never leave us nor forsake us. Anybody nga moduol kanimo imog yung tagaan og kahumpayan ang gibati Father God. Lord, daghan pa kaayo ang na-stress karon, daghang depression, daghan ang nag-doubt, nag-anxious sa tanan gayud Father God. Usa kini ka atake sa kaaway amahan, in the mighty name of Jesus, I plead by the blood, in the blood, through the blood of Jesus that speaks, Father God, nga mawala ka na, matangtang ka na, Father God. Maluoy ka in taon, tabangi o kaluy ang akong mga kaigsuunan, Lord, nga nag-antos na ng lain-lain gayon nga sakit sa panglawas, amahan. Adunay nag-antos sa emotion, nga mga balatian, panalangin o kaluyay in taon, tagain sila kaisog, tagain sila o encouragement to rise up and start all over again, bisan pa amahan na ay dagang nag-antos sa psychological problem, Father God. Tabangi o kaluyay in taon sila nga mahawas gikan ni ana. Financially, mao kana karon ang daghan usab kaayong problema, Lord, ang financial nga problem, poverty. Pasayloa kami. Tungod kung kini Lord, kay dili kami kahibalo mo budget, dili kami kahibalo mo prioritize sa want o sa needs. Sayod kami nga mas daghan, mas dako ang among gasto sa amo ang want kaysa needs, Father God. Forgive us. Forgive us, Lord. Tabangi og kaluyang taon kami nga Lord, maluoy ka. Maluoy ka. Daghan kayo nag-antos financially usab amahan. Daghan ang battered wife, daghan usab ang battered husband, daghan usab ang mga anak na
antos ni anang child abuse. Forgive us, Father God. Forgive us. Pasaylo ay taon kami maluoy ka. Lord, akong mga pangaliya o mga pag-ampo usab amahan nga tagaan nimo kami og endurance, encouragement nga makatabang gayud ni anak nga tanan, makalapas gayud ni anak tanan. Maluoy ka, Lord. Maluoy ka. Bisan pa daghang nag-antos, mental fatigue, mental stresses, mental disorder. Tabangi amahan, tabangi in taon nga masiguli kami diha kanimo. Teach us to reconcile diha kanimo amahan. Kamo lamang kini ang kasulbaran sa tanan gayon nga panghitabo. Apan sayod man ako kami nga human as we are, musipyat gud kami Lord bisag unsaon. Pasayloa kami amahan. Heal us, Father God, physically, emotionally, psychologically, financially, spiritually, labi na gayon, Father God. Padalangin ni og kaluyay ang taon kami, Lord. Anaa pay nag-atubang kami sa mga kagubot sa kalibutan, but dili ako mag-worry ni ana amahan because in John 17:9, matod sa imong pulong, you are not praying for the world. You have the reasons, Father God. Salamat kayo nga imo kaming gi-remind ni ana nga ang kalibutan mag-agi gayud og ingon ana. Mag-agi gayud sa mga linog, mag-agi sa kagutom, mag-agi sa mga diseases, mag-agi sa mga problema kay kanang tanan nahisulat na, Father God, ug wala kami mahimo ni ana. Ang amo lang mga pag-ampo, Lord, nga ma-sustain na mo ang among pagtuo diha kanimo, mo ka na importante gayon, Father God. Tabangi kami, Lord, nga pa kami nining kalibutan, wala pa kami nimo kwaa, sakgawa, nga ang among pagtuo gayon mabugkos diha lamang kanimo. Remind us to look unto Jesus sa tanang panahon, sa tanang higayon, sa tanang minuto, sa tanang segundo, sa tanan gayud, Lord, matag adlaw, Father God. Tabangi og kaluya ang tanan gayud nga nagmasakiton physically, ang tanan nga nagmasakiton emotionally, tanan nga nagmasakiton psychologically, financially, labaw sa tanan spiritually. Sayod kami nga kung mahil kami spiritually, mahil usab kami physically, Father God. Lord, maluoy ka, nangalyupok kami kanimo, tabangi kami, Lord, dungga ang among mga pag-ampo amahan, maluoy ka intawon. Itugot yung magnauna kami sa heavenly things, diri sa kalibutan tungod kay this is not our place, Father God. This is not our permanent residence apan lumalabay lamang kami diri. Padalangin ni kung kaluyay ang taon kami, Lord. Kini ang ako mga pag-ampo in the most precious name of Jesus, pinaagi usab sa balaang Espiritu Santo sa among amahan human nga mo gayoy nag-create ka namo tanan gayod nga nias kalibutan. In Jesus mighty name I pray. Amen. Thank you everyone and bye for now.